Kristohanon dili man gyud hayahay ang atong kinabuhi. Amen ba? No? Aduna kay mga pag-aagian na ana sa pulong sa Ginoo. No once sumusunod ka ni Kristo, aduna gyud kay mga kalisdanan na maagian. No, but praise God in so on, kita makapabilin ngayon talya sa atong Ginoo. Kay ngano, aduna tay kinasaligan nga Dios nga makakagawong sa tanan. Amen? Amen. Atong awit na nigsoon. Pagkalitan sa kinaway Kristohanon. Oh, thank you, Lord. Sa